kini nga mensahe dili kini para kay Ricami. Tungod kay musugot ta o sa dili. Mutuo ka sa akong gisulti, o dili ka mutuo sa akong gisulti. Sorry kami, dili na siya makadungog pa sa ato ang mga walik. Sa usao pa nato sakit-sakit diri sa usao pa nato usog sa ato ang tingog, dili na siya kadungog. O wala na pud siya masayod kung unsang atong ginahimo karon ng mga taknaa. Subot na akong ipasabot na ang mensahe ning takna sa kagabion kini alang kanimo nga buhi, alang kanatong tanan na mga buhi, alang kanato nga abli pa ang hunahuna o gapitik pa ang kasing-kasing nga diin andam mamati o andam nga mudawat nining pulunga karon na kagabion. Usahay ang kamatayon makaingon ka nga napoy laing katuyuan kini para kanato na mga buhi. Kaya naman ma-remind kita sa pulong sa Ginoo kita na mga buhi. Kayo sahay, basi makadungog latag pulong sa Ginoo panahon nga naay mamatay. Pero wala tay panahon sa pag-alagad sa Ginoo. Wala tay panahon nga mamati sa pulong sa Ginoo. Pero manang usahay, napoy nindot na mahitabo kung adunay mamatay. Which is ako nang gikaingon na makadungog ka sa pulong sa Ginoo ug ma-remind ka may tungod sa kinabuhi o sa kamatayon. Na ang pulong sa Ginoo nga ato ang gibasa nga giingon ni Salmista David sa Salmo Kapitulo 119, versikulo 19, ako, usa ka dumudoong dinhi sa yuta, ayaw ihikaw gikan kanako ang imong kasubuan. Sama sa gingon ni ni Salmista David, na siya, ingon niya sa Ginoo, usa siya ka dumudoong dinhi sa yuta, ug matod pa niya, ayaw ihikaw kanako ang kasubuan. Buot pasabot, nga ginapray na sa Ginoo, ginaampo niya sa Ginoo, nga giyahan ug tudluan siya sa kasubuan sa Ginoo aron nga dili siya mahisalaan sa iyahang pagkinabuhi nining kalibutan. Kanato na mga buhi usa-usab kini kadako kaayo nga significant samtang kita nagapakabuhi nining kalibutan. Kay kun wala ka masayod o dili nato mahibaluan kung unsa ang mga pamalaod sa Ginoo, mga pamaagi sa Ginoo, unsa ang mga pamaagi sa pagkinabuhi nga adunay kahadlok sa Ginoo. Basin unya og dili kita kaalagad sa Ginoo ug unya mukalit ka nato pag-abot ang adlaw sa atong katapusan. Ilabi na sa giingon ni Salmista David nga usa lamang siya kadumudoong. Sama sa kong giingon kagabi matag usa ka nato mga langyaw kita niining kalibutan. Mga dumudoong kita niining kalibutan. Dili kita taga dinhi. Ora ni siya kita og giadto ka sa usa ka mura ka diadto sa usa ka mall nya niuli sa imong balay. Mura ka diadto sa imong sa kini ginatawag na kaliguanan o beach or sa dagat or sa pool. Kadi miuli usab ka sa imong balay. Mura tag niadto sa atong trabahuan nga human ta magtrabaho niuli ta sa atong balay. Ingon ani usab ang atong pagpakabuhi nining kalibutan na mga dumudoong rata. Whether you like it or not, gusto man nimo o dili, madawat man nimo o dili, mutuo ka man o dili ka mutuo, kitang tanan mulabay nining kalibutan. Unsa ang ginagatan ni Ricami? Unsa ang iyahang nahibutangan karon kinana usab ang ato ang dangatan. Maabot ang adlaw, may sulod gihapon kita sa usa ka gamay nga kwarto, usa ka gamay nga kahon na maoy ato ang butanganan, maoy butangan sa ato nga lawas nga ato ang pagabiyaan. Kadiin kining lawasa, mubalik nato sa yuta. Mubalik nato sa abog. Kay imo na tulong sa Ginoo. Kini mo kagikan sa yuta o mubalik ka sa yuta. Yung makagikan sa abog o mubalik ka ganin sa abog. So kitang tanan sama usab niini. Subot ka usa dili. Kinsa man ang mauna sa to maulahi. Wala na siya dili na siya mao isyu. Ang isyu kitang tanan pangamatay. Isip lamang atong inig maabdan sa pagbalik sa Ginoo. Now ang atong mensahe karon na kagabion, magahisgot kita nini ginatawag, where is your hope lies? Asa ba nimo gipahimutan ang imong paglaom? Soon karon na kagabion mangutan ako nimo. Asa ba nimo gipahimutan ang imong paglaom? Asa ba nimo gisalik ang butang pasabot? Asa nimo gisalik ang imong paglaom? Ini nga paglaom nga unta imong masinati ilabi na inig human sa imong kamatayon. Inig biya imo niining kalibutan. Now matod pa sa pulong sa Ginoo, we need to know where our hope lies. Kinahanglan nga ato ang masayran kung asa nato gipahimutan ang atong paglaom. Kay basin daghan kanato karon na kagabion, wala gyud nasayod nini. O kaha, wala mahibalo kung sakto ba o tama ba ang iyahang gihimo
nga diin mo iyahang pagatugyanan, mo iyang pagapahibutangan sa iyang paglaom. Naingon pa ang Lucas, atong basahon, Lucas Kapitulo 12, versikulo 20. But before that, matud pa diriya, some seek security in possessions. So sa daw, daghan kanato or aduna daw pipila kanato nga atong gisalig ang atong paglaom diha sa pagpangita o mga bahandi, pagtigom o mga katigayunan. Ato daw ginapangita ang atoang security diha sa mga bahandi niining kalibutan. May usa ka dato ato kining hisgutan sa Lucas Kapitulo 12, versikulo 6 o versikulo 16 gato na sa 20. Ang pulo sa Ginoo nag-ingon, ug iyang gisudinlan sila sa usa ka sambingay nga nag-ingon, ang yuta sa usa ka taong adunahan naghatag og daghang abot ug naghunahuna siya sa iyang kaugalingon nga nag-ingon, unsa may akong buhaton nga wala pan ako'y kalipusan sa akong mga abot. Ug siya miingon, mao kini ang akong buhaton, akong bubon ang akong mga kamalit ug magtukod ako og dagko pa ug dito akong hipuson ang tanan nakong abot ug mga kaptangan. Ug unya moingon ako sa akong kalag ko, ikaw adunay daghang kaptangan nga gitagana alang sa daghang katuigan, pagpahayahay, kaon, inom o paglipay. Apan ang Dios ningon kaniya, buang karong gabiuna ang imong kalag buhaon gikan kanimo ug ang mga butang nga imong giandam kang kinsa man unya kini. Kung atong tun-an ang mao nga sambingay ni Jesucristo na iyang gisugilon ngadto sa iyang mga disipulo na nagahisgot sa usa ka dato nga tao, usa ka adunahan nga tao. Sa kining tawhana nagabahis-bahis sa iyahang halapad nga parasan o nagalantaw siya sa hilabihan ka lapad dili o hilabihan ka daghan. Kung naguna-una siya, samtang galantaw siguro siya, naganaana siguro siya sa iyang mga parasan. Ingon niya pagkadaghan sa akong animunon. Inya, gamay man kayo ang akong budika, ang akong kamalik. Sumisantong siya hunahuna, nga iyang bubaon ang iyang kamalik. O maghimo siya og dako. Aron na adunay lugar nga igo makabutangan sa iyahang mga paras. Ug unya ingon siya sa kagalingon, o kalako, paglipay, pagtagbaw, inom ug kaon. Kaya doon na kanay daghang bahandi nga naikon. Pero kung sa ingon sa Ginoo, kung ingon niya, huy, buang, kung kuhaon nako ang imong kinabuhi karong gabiuna, kang kinsa man imong kiniibilin. So sa laktod na pagkastorya, bisan ang mga bahandi dili kalibutana, dili makatabang kanato aron makasulod kita sa gingharian sa langit. Bisan unsaon panimo o paningkamot nining kinabuhiya, aron ka lang makaangkon og seguridad, security sa imong pagpakabuhi nining kalibutana. Kawang lang gihapon ang tanan. Sama sa kong gingon kagabi, kamusugot ka o sa dili, yaan nato kining kalibutana. Ingon pa ni Salmista David na ara sa 70 ang atong edad. Kung lampas ka na isuon, grasya sa Ginoo. Pero nakita naman ninyo ang realidad. Wala kaabot si Rica o 70 ang iyang edad. This is eating. 7 ray na karga sa 70. Buot pa sa bot, nadili yun kasaligan na moabot ka o 70 ang imong pagpakabuhi ining kalibutana. Pero kini ang timan madugay o madali, biyaan nato ang kalibutan. Kana ang sigurado. Muna ingon sa Ginoo sa usa ka dato, ingnan niya, "Hoy, buwag, kung kuwaon nako ang imong kinabuhi karon gabiuna kag kinsa man nimo kini ibilin." Ano man? Gipag-remind niya ang usa ka adunahan nga bisan unsa nimo kadato nga tao, walay bisan usa ka dako nga makatabang kanimo aron ikaw makasulod sa gingharian sa langit. O walay bisan usa ka dako sa imong bahandi ang imong madala ini kamatay nimo, ini kalikod nimo sa imong kinabuhi ning kalibutan. Nga tama ang gingon sa pulong sa Ginoo, lagi pakataw kang hubo o pamatay ka nga hubo. Sa lakto na pagkastorya, walay bisan usa ka nato nga gipakataw nga nagbitbit na og bahandi. Nga doon na gidala nga bahandi, adto na gikumkum nga kwarta. Umulawan
Uon sa mga mahalon na mga butang. Ingon usab niya na ang atong pagkamatay. Walay bisan usa nga atong madala. Bisan pagmaningkamot ka karon sa imong kinabuhi, hangtod na ikaw mamatay o magtigong daw daghang mga bahandi diya sa bangko o diya sa balay. Biyaan o biyaan nimo na inig atubang nimo sa kamatayon. Walay usa ka makatabang nimo. Ang usa ka tawo nga hilabihan kabantugan, ang usa ka tawo nga hilabihan kagamhanan o hilabihan ka maalamon o hilabihan ka dato nga tawo nga mao si Haring Solomon. Wala gayon siya nadala bisan usa kadako sa diha nga namatay siya. Kinsa man ni si Solomon? Si Haring Solomon, anak siya ni Haring David. Gadiin, nahimong ikatulong hari sa Israel. Gadiin, puno sa kaalam, gihimo siyang gamhanan, bantukan sa Ginoo. Wala lang sa gihimong bantukan sa Ginoo, gihimo pagit siyang hilabihan kaadunahan. Ang iyahang bahandi, ang iyahang bulawan, tunilada, ang iyang palasyo, sagad ginahimo sa mga mahalon na mga bato o mga bulawan. Ang iyang mga altar na ginahimo para simbahon niya ang iyang Diyos, mga bulawan o mga mahalon na mga bato. Ang templo ngayang ipatukod, mga mahalon na mga bato, mahalon ng mga muiglas, mahalon na mga ginatawag nanto na mga kahoy. Pero sa diha nga namatay si Solomon, walay bisan usa ayang nadala sa napundar niya nga mga butang ni kalibutan. Daghan kanato ang atong giunahuna, mao lamang nga makatigom kita o mga bahandi dinhi sa kalibutan. Daghan kanato nagahuna-huna nga mahadato nining kalibutan, mapalit ang tanan natong gusto nining kalibutan, nga wala gayud ka nagahatag og pagpakabana diha sa imuhang kalak kun unsay dangatan kun ikaw mubiya nining kalibutan. Wala may problema kung magandoy kang madato igsuon. Wala man gibawal nga dili ka pwede madato. Pwede taong madato. Pwede kang magandoy nga mahimong adunahan. Pwede kang magandoy nga pariha kang bilyar, pariha ka nila Gokong Uwi, pariha ka nila Stan, o pariha ka ng tagiya sa Facebook, o pariha kang Bill Gates pagabot sa panahon. Walay problema. Basta igsuon. Tagaan lang nimo panahon ang Ginoo. Pwede magpakabuhay ng kalibutan nga balansi. Adunay panahon sa pagpaningkamot, adunay po'y panahon sa paghatag o pagtagad sa imong kalag. Kay ang final nga moatubang sa ugmanan ang atong kalag. Manubagta sa Ginoo. Biyaan nato ang atong napundar ni kalibutan. Si Bill Gates kung kanang tag-iya ng Facebook, kung mamatay na sila pila ka trilyones ka dolyar kaya ang kwarta. Kailang napundar karon walay bisan usa ka dolyar ang madala ni anak kini kamatay nila. Ug dili makatabang ang ilang dolyares, ang ilang kwarta para mahimo unya silang pasudlon dito sa kingharian sa langit. Iyon ang pulong sa Ginoo sa Revelation 20:15. Ingon dito ang tanan wala may sulat sa libro sa kinabuhi siya igatambong kadto sa linaw na kalayo. O klaro ang Ginoo sa pulong sa Ginoo nga sa tanan nga bituo bidawa sila gihatagan og katungod na mahimong mga anak sa Dios. Juan 1:12. Unsa ang ikinahanglan aron ikaw maluwas si Jesucristo. Ingon ang pulong sa Ginoo sa Juan 3:16 kay gihigog pa sa Dios ang kalibutan o tungod niya gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mamatay kun dili makabaton o kinabuhing walay katapusan. Wala gi-offer dito, wala gipangayo dito ang imong kwarta. Bisan ang Juan 14 size, ako ang dalan o ang kamatuoran, walay makaadto sa mamahan, kundili pinaagi kanako. Kinsa kini siya nga nag-ingon kanako? Si Jesus Christ. Wala dito ang ipakita ang imong kwarta. Bisan kung sa pakadaghan ang imong kwarta. Wala mingon ang libro, wala mingon ang Juan 14 size nga ako ang dalan o ang kamatuoran. Umingon dito, kwarta ang dalan o ang kamatuoran, walay makaadto sa akong mamahan kung wala kay kwarta. Wala isulti ang pulong sa Ginoo ni anak. Si Jesus Christ ang gikinahanglan nimo igsuon. Sama sa kung gingon wala may problema madato ka. Adunay daghang mga dato nga nag-alagad sa Ginoo. Si Pacquiao kay na ba siguro mo Manny Pacquiao. Unsa ang kinabuhi ni Manny Pacquiao sa una pagsugod niya? Ug hangtod nga sa tunga sa iyahang pagkaadunahan, pagkasikat. Diba? Ang iyang trabaho boxing, unya ang iyahang binuhatan sa kalibutan, unsa ang binuhatan? Sugal, bisyo, babae, kanang kabuang naa sa iya siguro na itong panahon na until nagipukaw sa Ginoo ug na-realize niya na dili diay kini mao ang pinakabililhon sa tanan. Nailado ka, dilibot pasabot na ana sa imong tanan. Daghang ang kwarta dilibot pasabot nga naa na sa imong tanan. Hinungdan
nga iyang gipangita ang kulang sa iyang kinabuhi. O kaplagan niya na si Kristo ang kulang sa iyang kinabuhi. Daghan na mga adunahan, daghan na mga politisyan nga naghadlokon sa Ginoo kay nagtuo sila na si Kristo ang makapuno o makatabang kanila sa panahon unya nga mutalikod sila ining kalibutan. Igsuon, unta dili ka masayok sa imong pagkinabuhi ining kalibutan. Unta kung ipasabot, unta mahimo kang maalamon nga sa ingon ni ana, mahimong balansi ang imong pagkinabuhi. Pila naman ka adlaw ang pangayo sa Ginoo sa imo sa isa ka bulan. Ha? Naghaan na imo siya isa ka adlaw aron nga imo siyang simbahon. Isa pag-iya sa atong kinabuhi. Anong dili man nato tagaan og pagtagad? Anong dili man nato respetuhon ang naghatag sa atong kinabuhi? Anong dili man nato respetuhon ang naghatag kanato og ginhawa? Kay kun walay hangin, wala ka karon. May usa ka dato na tigulang na kaayo o na hospital siya pag-abot niya sa hospital. Ginan siya sa doktor, ingon niya na murag kinahanglan na nimo ang tabang sa oxygen. Kaya kung dili makatabang kanimo, kung dili ka mangayo ang tabang sa oxygen, murag di na nimo kaya na magpakabuhi. Nipahiyom ang mao nga adunahan ug mingon siya sa doktor. Niya dok, ayan siya. Nalipay ko ug nagbaya ang akong kasing-kasi. Kasunod di ay sa daghan ng mga katuigan, paayo ang Ginoo sa akong kinabuhi. Kay gihatagan ko libre nga oxygen. Kaya kung kanang hangin, isulod na nasa sa oxygen, doon na nalay presyo. Kila ang tangki karon sa oxygen? 1.5? 1.8? Kining atong gihangin nga misulod sa atong ilong, sa atong baba, oxygen na siya. Nga gibutang dito sa tangki o gibaligya sa imo og 1.8 or 1.5. Na imo maning libre nga malanghap sa imong mga baba o sa imong ilong. Pero wala gid ka nakapasalamat na naghatag ni ana. Wala gid ka mahinumdom nga alagaran siya. Nga sukal sa imong pagkahimugso. Ang paggalihintog ka, libre nga gihatag kana nga hangin diya kanina. Wala gid gibabayaran sa imo. Kung sa hospital ka, mag-oxygen ka, pila ka adlaw ang oxygen. Una pa mo, tulo, duha, 1.8 na lang siya o 1.5 na lang siya. Kung kwentahon, tingali gikan sa imong pagkatao, kung gibayaran di mo ang oxygen, hangtod na nag-edad pa kung sa nakang-edad ka, pinanaka imong gasto. Ha? Milyon na siguro, oxygen lang. Hangin lang. Usa ka na kakamatuoran na adunay Dios. Buhi ang atong Dios. Ug tagaan unta nato sa pagtagad sa ato ang kinabuhi. Ayaw sugod ang imong mga oras o panahon, di mo na lang gihurot sa pagpangita sa mga butang nga imo lang biyaan din sa kalibutan. Bakung saman kung makatupod ka og balay nga ginatawag nato konkreto. Balay nga durable. Pero dito matud ka sa impyerno padulong. Bahala na unta o dili durable ang imong balay. Bahala na unta dili nindot ang imong balay. Basta adunay palasyo na nagpaabot kanimo. Nga mismo ang Ginoo nga si Jesucristo ang nag-andam dinhi. Ingon niya, muadto ako sa akong amahan ug mag-andam ako og mga lawak ala kaninya. Kung ako makaandam na mubalik ako, aron puhaon ko kamo. Aron og bisan asa ako ato ang usab ko. Juan versikulo 14. Siya mismo nag-andam og lawak nato. Og kadto may ato ang tinguhaon. Nakadto ato ang sigurado na mapuy-an kadto nga lawak. Og mapuy-an lang to siya. Kung ikaw muila kaniya ingon nga imong Dios, kung ikaw mutuo kaniya nga imong Dios. Pero kung madato ka diri sa kalibutan, lamay pod, mabilang na kay dito. Pero kung madato ka sa kalibutan, kung nakalimot ka og Ginoo, ayaw na lang. Kahala ng kaptangan, kabiyaan mo na. Sila man katuwig ang imong gusto magpakabuhi kani kalibutan na 200 years, bakak na siya. Kaya pwede ugma, pwede unya, pwede sunod ugma, sunod ulan, sunod adlaw, ubiya ka. Isa magoy magtuo kay Rikabi. Nasa edad niya nga 17, pumatay na siya. Wala pa siya na sakit. Siguro, bisan si Rikabi, wala siya magtuo nga mamatay siya sa sayo, sa bata pa yan. Siguro kining bataan, atong buhi pa siya, dako siya mga handong sa kinabuhi, dako siya mga damgos sa kinabuhi, dagan siya mga damgos sa kinabuhi. Bisa na mga tao siguro nakapalibot sa iyaha, nagunahuna nga dugay pagkit di mamatay. Pero tanawa, ang atong gituuhan nga dugay pa ta mamatay, wala gid ito. Kaya bisan siya kami nagtuo siya nga dugay siya mamatay, kay bata siya.
Mga na akong ingon dito kagabi, mas maayo pa siguro na mahibalo ka kung ano sa kamamatay. Eh manigurong pa ka kung asa ka padulong. Manigurohon pa nimo nga mamatay ka na dili ka maadto sa impyerno. Kaysa mamatay ka nga wa ka masayod kung kanus sa kamamatay. Kay mo man ang mahimong hinungdan. Dili ko tagaan o pagtagan ang Ginoo sa imong kinabuhi. Kung nagtuo man ka, nadugay pa ka mamatay. Kung na pinaka-disadvantage. Noon, ang disadvantage po kung may balo ka kanus sa kamamatay, ma-adlock ka. Pero itong istorya ni Kuya Captain kanina, dito daw sa kwarto, mga kauban niya kay Maria sa sakit kung kuno na nakamatay apil niya. Ngayon pang nabilin nga duha, or din pa rin Kuya Captain, di pa niya, nakahadlok na sila. Kaya basta sila ang punta na sila. Pero mas maayo na. No? Kay kung imong hunahunaon, murag, nagsampang kaduol ang imong kamatayon, nagsampang daw klaro na sa imong mamatay ka, kapit na imong mamatay. Diha man ka magkilusol sa imong sanak. Kung buduol, budangot yun sa Ginoo, buhila pa ka, tubangan sa Ginoo. Pero kung wala ka masayit, kung ano sa kamamatay, mong po ang hinungdan, isa kong simbaron, isa kong mga lagad doon, trabaho sa ko, baka pa dito ko. Kung ano hinungdan, wala ka masayit, kung ano sa kamamatay. Makadungog ka, mga linsahiro, may mga irapod kayo na sila, sige naman sila, simba, Sahay, jaga-jaga pata sa mga nangalagad sa Ginoo, kay grabe pangalagad sa Ginoo, malampas ka sa langit, anak. Pero just be wise. Mas maayo nang nangalagad ka sa Ginoo, kamayon ka, mingon mga tao sa imong, mas mulampas ka sa langit, anak, ay grabe na rin pangalagad sa Ginoo. Ay lastig mulampas ka dito sa impyerno. Kung pinusuko lang siguro ang Kristohano na makadungog na mingon nga, sige, grabe simba, sige naman, perminti naman, at itong simbahan, mulampas ka sa langit, anak. Yung pinusuko siguro na makadungog, ayaw na mulampas sa langit, kaysa mulampas sa impyerno. So, sakto na ito. Mas maayo pang masayod lagi ka kung ano sa kamamatay. Eh, hinulsul pa ka, o maniguro pa ka, makapangalagat ka. Kaysa wala ka masayod, kano sa kamamatay. Kaya maguna-huna man ka, dugay pa ka mamatay. Di sabay naguna-huna dari Utana ko, be. Naguna-huna dari nga hapit na sa mamatay. Sige daw. Isan siguro, 80 anyos, pangutan ko nimo siguro. Dahil nga siya nga, hapit na din siguro ko, pero di mo na siya buhang ko, nabingon siya, parang mamatay, yung puugmaan, Di na may nasayo dire ka sa kamamatay. Ikaw mismo. Wala. Kung masahay, kay wala lagi ka masahay ka sa kamamatay, mo ni ang mahimong hinungdan, dili ka mga lagad sa Ginoo, kay sama sa gingon, mahimok maning imuhang rason. Yan. Di sa ko mga lagad sa Ginoo kay sa aso mga kinabuhi. Bata pa man ko, himsog pa man ko, nagsik pa akong lawas. Ayaw din pag nahulaan na igso. Eh kung si Rica namatay siya nga, naibalo siya nga nasa sakit. Pero pwede kung ka mamatay, kung wala yung sakit. Ano hindi mo, gabaktas-baktas ka sa dalan, kung mabanggaan ka, ubay. Niya, natumba ka, napakog yung ulo, namatay ka. Sabi nga, maayo, may puglawas, o ito sakit. Kailangan ikaw kung mapakog yung ulo. Niya mo hinungdan, mamatay ka. Lakaw-lakaw ka na, kay mo ang CR, kay malikot ka. Yan, na-slide ko, napakog yung ulo dito sa bawol, o na, buwa kung yung ulo, patay, hindi ako. Diba? Maayo paglawas. O na ingon bitaw si Jesus, ingon bitaw si Paul, ingon niya, karon ang adlaw sa kaluwasan. Anong ingon man siya nga karon ang adlaw sa kaluwasan? Wala man siya mingon ugma, unya, sulod adlaw, sulod tuig, unya na kuman ka trabaho, unya na obligatory lang kasi kung panalbaho. Wala siya mingon ana. Ang ingon ni Paul, karon ang adlaw sa kaluwasan. Ano man, dili nimo pwede ugma-ugmaon, naugma na. Kaya naman, wa ka masayot kung maaptan pa ka ugma. Wala kayo bisang usapan sa nato na sayo. Ang nahibaluan lang nato karon, kay naata diri Pero unya ani, isa man nasayo sa tuwa. Nga mao niya may tabo na ko unya. Of course, imo na ginauna unya ani magpuna, guli ko sa balay, magtunas ko, matulog ko mo na imo na hinumduman. Pero wala gid ka una. Kasi mamatay ka unya, kasi mamatay ka ugma. So wala mas maayo nga ato ang klaruhon kung asa nato gipahimutan nga ato paglaon. Tantang buhit pa ta dili kalibutan na. Tingong pagani si Billy Graham, daghan daw sa mga tao sa Amerika, adunay igo nga relihiyon aron mahimong makakaplap sila sa kamatuoran. Pero ipilit nila ang mga butang nga supak sa Ginoo. Trusting in religion or church is putting the cart before the horse. Some people and most people, isalik nila ang ilang kaluwasan sa relihiyon. Itang tanan may mga kaugalingong tang relihiyon, dinamili siya. Pero subinlan ko kamo kung unsa ang biblikanhon nga pagtudlo sa kaluwasan. Ang relihiyon mo tudlo kanimo, mudalang kanimo sa kamatuoran.
Pero kanang relihiyon ganit ang punon kaniya. Nakaya kanyang luwason. Dili na mao ang itudlod sa Biblia. Bakak na. Ngano man? Kung ang relihiyon pa nimo ug nako kanakong tanan makaluwas pa sa tuwa, mahimong kawang ang kamatayon ni Jesus Christ. Ngayon ka nga, pabilin ko sa akong grupo, kaya akong grupo makaluwas sa tuwa. Balito na. Balito na. Sige na. Sige lang, normal na siya, normal na. Sayang pa. Olian na siya. Balito lang. Kasi ko na lang, naguniti lang. Yang tingin saya bangko, ibukhat, diba si babalik. Sige, balik ka. Balik ka. Trusting in religion or church is putting the cart before the horse. Daghan ka nato siguro atong gisalig ang atong kaluwasan diha sa iglesia o diha sa relihiyon. Wala balikon nako. Dunay mga nagtudlo diri magpasakop mo sa akong relihiyon kay maluwas mo. Bakit ka na igsuon? Kay kung ang New Hope Christian Church makaluwas sa imuha igsuon, impyerno nakadaan. Inuman. Tungod kay bisan ang Biblia wa magtudlo ang relihiyon makaluwas. Ang gitudlo sa balaan nakasulatan si Jesucristo mao'y makaluwas. Walay laing ipadala niining kalibutan nga makaluwas kanimo. Igsuon gawas lang kang Jesus Christ. Ang pulong sa Ginoo natingon sa Juan 3:16 kay gihigugma sa Dios ang kalibutan ug tungod niana iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kun dili makabaton ug kinabuhing walay katapusan. Kinsa ba ang gipadala dinhi sa kalibutan aron maghatag kanimo og kaluwasan? Ang New Hope ba? Ado na ba'y relihiyon na giskutan dira? Ado na ba'y iglesia nga giskutan diha? Ado na ba'y denomination na giskutan diha? Wala. Kundi si Jesus Christ lamang ang makaluwas kanimo igsuon. Wala ko nagatudlo at tumusimba sa New Hope Christian Church para maluwas ko. Ay kung ako nang itudlo, usa ko kabakakon nga magtutudlo. Ang New Hope mutudlo kung paano ka maluwas. Pero dili ang New Hope mo'y makaluwas. Ug walay relihiyon na makaluwas, walay denomination na makaluwas, walay iglesia na makaluwas, kung dili si Jesus Christ lamang mga igsuon. O nang mga lakad ka kang Ginoo si Kristo. In Acts chapter 17 verse 22 nagingon, then Paul stood in the midst of Mark's hill and said, Ye men of Athens, I perceive that all things ye are too superstitious. Ano man siya? Tungod kay sa diha, kasi Pablo may bisita siya dito sa Athena. May nakita siyang usa ka balay dito na naay gibutang nga signage. So kung nakabutang sa signage nila, ingon niya, to the Lord, to the unknown God. Ingon niya, to the unknown God. Alang sa Ginoo nga wala na ako mailhi. Dili na mga tawhana, pilabihan ka relihiyoso. Pero wala sila kaila kung kinsa ang ilang gialagaran. Daghan ka nato nasayod nga adunay Dios. Pero wala ka makaila kung kinsa kana nga Dios. Daghan ka nato na ibalo adunay Dios pero wa gyud makaila kinsa ba gyud ang Ginoo. Walang uban sa tuwa mailat ang puno sa usa ka tawo nga siya ang Dios mutuo na ta. Kay wa man ta kaila sa tinuod nga Dios. Dili na mga tao sa Athena nagsimba sila sa Dios, pero wa sila kaila isang Dios nga ilahang gisimba. That's why ingon ni Pablo, akong ipailak kaninyo kung kinsa kana nga Dios. Para dapat natong may sayran kinsa Dios ang Dios na ato ang angay pag-aalagaran. Basig maingon ka kabalo ako pastor nga adunay Dios. Pamutan na kaila ba ka kinsa nang Dios ha? Sa Biblia adunay daghang Dios. Daghang gitawag nga Dios. Another thing, boast their hope in good works. Kasi daw, ang uban, ilang gisalig, ang ilang paglaom diha sa ilang maayong binuhatan. Ang pangutanan ako, makaluwas ba ang maayong binuhatan? Makaluwas ba? Gidaw, makaluwas ba ang maayong binuhatan? Kung magbuhat ka o maayo,
mutabang kaugdaghan ng mga charities. Manghatag ka sa imong mga silingan ng pabugas, mga dilata, kwarta, tingali. Usa ka pamaagi sa maayong binuhatan, baka luwas pa siya. Daghan kaninyo tingali mutuo ang makaluwas na pastor. Kay basta magbuhat ka o maayo, makaluwas na siya. Sayop ka igsoon. Ang Biblia nagtudlo. For the weak, ingon ang pulo sa Ginoo sa Roma 3:23, ang tanan nakasala ug nahilayo sa himaya sa Dios ug ang Juan 6:23 nag-ingon, ang tanan nakasala ug ang bayad sa pagkakasala kamatayon. Kitang tanan nakasasala ug ang bayad sa sala kamatayon. Karon, ang paghatag ba nimo og maayo o ang paghimo ba nimo og maayo, pagbuhat nimo og mga maayo, pagpakita sa imong mga binuhatan, makahimo ba kanimo nga wala kay sala? Dili soon. Kaysa diha nga nahimugso na ta, aduna tay ginatawag inheritance sin, sala nga napanunod nato sa atong mga ginikanan. Sa diha nga nakasala ang tao gigibutan sa Ginoo sa Garden of Eden, na si Adan ug si Eva, tanan tawo nakasala ug ang matawo pa sa maabot na mga panahon aduna nay sala. Karon umingon ka maghimo ko paayo, maghatag ko mga butang, maghatag ko pagkaon, maghatag ko dito sa mga charities para maluwas ko. Sayop ka igsoon. Ingon ang pulong sa Ginoo sa Episo 2:7-8, 8:9 ingon dito ug tiwason nato na sa verse ingon pa dito, for by grace you are saved through faith. Pinaagi sa grasya kamo naluwas tungod sa inyong pagtuo. Dili pinaagi sa inyong mga buhat, kaya aron walay bisan usa kaninyo nga makapasigarbo niini. Usa makaluwas sa tuwa, grasya lang tungod sa atong pagtuo sa Ginoo. Nagrasyahan lang ta, o pasabot na kaluy-an ta, o kay bituo man ta, kang Hesukristo kita nakaangkon og kinabuhing walay katapusan. O kanang maayong binuhatan, kinahanglan gyapon na siya. Pero sayo ko nang imuhang buhaton na lang, kay maingon ka maghimo ko maayo para malangit ko. Dili igsoon. Ilha una si Hesukristo, tuuhi una siya. O niya ipakita nimo ang imong pagkakristyano, ang imong pagkakristohano pinaagi sa paghimo nimo og mga maayong binuhatan. Dili kay maayong binuhatan una, unya pagkaon magpaabot ka matubang ka sa bakbanan, igsoon. Dili na makapapak sa imuhang sala ang imuhang maayong buhat. Kay ang bugtong makahugas sa atong sala ang dugo ni Jesus Christ. Wala kung dili nimo ilhon si Jesus Christ kay bituo ka maghimo lang ka maayo maluwas na ka. Impierno gyapon kay igsoon. Kaya ang pulo sa Ginoo klaro giingon sa Roma 3:23, ang tanan nakasala ug nahilayo sa himaya sa Dios. Kung maingon ta og tanan, isakin sa baka as long as tao ka, satan ka. Isakin sa panahon ginaingon nato ng mga taong ng mga balaan, satan na sila. Kinahanglan gyapon nila si Jesus Christ. Wala ato ang unang-una igsoon. Ayaw gyud sugot na isalig nimo ang imong kaluwasan pinaagi sa imong mga maayong binuhatan. Kaya ang tinuod, guilty ta sa sala tanan. Ug ang silutan sa Ginoo ang mga tao nga guilty sa sala. Nga kay kitang tanan saan man ka. Isa lang ang gipakatao diri sa kalibutan nga walay sala, si Jesus Christ. But the rest, sukat pa sa mga tao nga mga balaan sa Bible nga diskutan. Bisan pa si David nga gitawag og after God's own heart. Bisan pa si Juan nga gitawag nga hinigugma sa Ginoo, tungod sa dughan sa Ginoo. Pero kining tanan mga guilty sa sala. At nagkinahanglan sila kang Hesus Kristo. Ingon, nagbugtong pamaagi para maluwas sila gikan sa pagkapukan sa ilang kalag dito sa kalayo. Ana siguraduhon nato kung asa nato ipahimutang ang ato ang kaluwasan. The psalmist declared in Psalms 49:7, Lord, where do I put my hope? My only hope is in you. Even si Salmista David, bingon siya, nag-ampuso sa Ginoo, ingon niya, Lord, pahibalo ako kung asa na ako ipahimutang ako paglaom. Kaya nga akong paglaom diha kay kanimo. In John 11:25-26, ingon si Jesus, ingon siya sa babae, I am the resurrection and the life. Ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Siya nga nagtuo kanako, bisan siya mamatay, siya mabuhi. O si bisan kinsa nga buhi ug mituo kanako, dili na siya mamatay. Mutuo ka ba niini? Si Jesus ang ingon ani sa kababae nga dautan. At diha sa kamatayon, we all cross from one territory to another. Ano man, biyaan na natin yung kalibutan. Mutabok kita sa laing teritoryo. But those who have established a personal relationship with Jesus will have no trouble with their visas. Their representative is already there, preparing for their arrival.
nag-entrance is incontestable. Unang-una ka mo biya sa kalibutan, siguraduha na nailhan na nimo si Jesus Christ. Nangalagad ka kaniya. Kabalo ko nga nakakabalo mo nga doon na Diyos. Pero ang buta ko ipasabot. Swituha siya. Ilha siya. O mailhan lang nimo siya kung ikaw mutuo kaniya. Kung paghaan ni magluna si Jesus Cristo diya sa imong kinabuhi. Kung mga lagad ka kaniya. Useless lang magsitag ingon nga aduna lang Ginoo. Ay aduna man Ginoo. Pero ang pangutana diya aduna kabay personal nga relationship kaniya. Aduna kabay gablihan ba na nimo imong kinabuhi para puy-an ni Ginoo Jesucristo para siya ang mumando sa imong kinabuhi. Ingon pa, kini daw ang kamatayon sa Kristohanon sinugdanan sa iyang kinabuhi. Kung ang Kristohanon kung ang Kristohanon mamatay, makaangbaoy sinugdanan sa iyang kinabuhi. Tingnan naman, pwede magkuduhang kamatayon na masin sa tao. Kamatayon sa iyang pisikal na lawas o espirituhanon na kamatayon. Kung sa mga espirituhanon na kamatayon, ang pagkalaglag sa iyang kalang dito sa kalayo na walay pagkapalo, ang mao ang ikaduhang kamatayon. Pero ang Kristohanon, kung mamatay sa physically, sinugdanan sa tinuod niyang kinabuhi. Ingon pa si Paul sa Philippians 1:21, kay alang kanako ang pagkinabuhi diha kang Kristo, ikaw ang pagkamatay mao ang akong kadaugan. Kini si Rikabe. Kapildihan ang ato nakita sa iya sa physical na lawas. Pero sa espirituhanon kadaugan. Ano ba? Mga lagad kani sa Ginoo. Siguro maka-assume ko nga nailhan niya si Kristo sa iyang kinabuhi. Pupunta inanap na talag. Nagana itong pagpakabana si Kristo katong kinabuhi sa hindi pa ulahin. Katang maayong pagpaglawas. Pagkaan na itong pagpakabana ang Ginoo sa itong kinabuhi. Ayaw hula ka nga, musulod ka sa gamay ang kwarto. Inya-inang isalig ang imong kaluwasan sa mga tao pareha nato. Para maluwas ka. Dikit makalabang kita. Kinisiri kami, ang iyahang atuan. Hindi ka makatabang. Ano man, siya dapat ang desisyon at pagbuhin pa siya. Kung asa sa kaingon. Sa akong gikaingon, kanina, nailan niya si Jesucristo. Sigurado, kakabalo siya kung asa sa kaingon. Pero kung ikaw, makabuhi ka ng kalibutana, na layo sa Ginoo, naglunang ng pagpakasala, kung namatay ka, ayaw yun, pag-una-una, na malangit ka. Itungod sa mga tao na pareha katua nga naglamay. Kaya kung naalay mag-ampo sa iya, maluwas. Sayop na nga, Panginoon na ito. Baka, mapagtulog. Kaya ang tulong sa Ginoo nag-ingon sa Juan 1:12. Sa tanan nga bidawat, bituo sila, ginatagan o katungod na mahimong mga anak sa Diyos. Kinsang gitagaan o katungod na mahimong mga anak sa Diyos, katong bituo, bidawat sa Diyos. Karon, kinsa ba ang makahimo sa pagdawat at pagtuo? Ang buhi ba na pananato o ang patay na pareha kayo sa Diyos? Kita ng mga buhi ang makahimo anak. Kita ang makahimo sa pagtuo sa Ginoo o pag-ila kaniya ingon nga itong Ginoo manluwas. Dili sila kami. Kaya wala na siya mahimong ka. Wala niya. Kung gusto ka maatong langit, pangandami sa panahon nga buhi ka. Ikaw mismo ang pangita anak nga dalan. Yang ako ang tanan sa pagtindog. Igsuon, diling pa ulahi ang tanan. Kagaki o pagpakabana ang pag-iya sa imong kinabuhi. Kaya kanang kinabuhi nimo karon igsuon, iniraman ra gyud na siya. Kung musugot ka o sa dili, na kung moabot ang adlaw bawion na niya diha kanimo, dili ka gyud makatubog niya. Sama kayo rin kami. Siguro nag-ampo ni siya nga dugay paunta sa kuhaon nga ayo gyud siya sinasakit. Pero tungkol kay hindi raman man ang iyong pinapuno. Kung kay panahon naman yun natuhaon, bawion sa nanag-iya sa pinapuno. Ibo na lang siya sa paghangyo. Pero ang final na decision, kung tag-iya sa pinapuno. Pero kami, hindi raman lang niya. Itang talang, hindi natin kinabuhi, hindi raman lang natin isa. Kung mabot ang adlaw, nabawion di kita sa tua, sa nagpakiran sa nato, nabawang Ginoo. Wala kayo. Isa pag-upiran ni mong kwarta ang Ginoo. Lord, na ako'y isa ka truck, na ang bulawan. Ayaw lang sa kupat niya karon. Dito makatabang siya. Muna, siguraduhan na samtang buhit pa ka. Nakakay panahon. Gihata sa Ginoo. Kung tagaan ni mong lula, ang Ginoo na pinagkita. Dito o kanya, nilani mo siya si Lord and Savior. Let us pray. Awahan namo nga langit noon, dalay ko pag Ginoo, itaklaan karon sa kagabion. Salamat Ginoo sa imong pulong nga nag-remind ka namo kung asa bagid namo ipahimutan ang amo ang paglaho.
Lord, ayaw tubuti na maling lami o malimbungan kami, na mapahimutang namo ang among paglaom diha sa pagpangita o mga bahandi, pagdahil sa tanan namong panahon diha sa pagtanim kamon, o kaya diha sa paghimo o mga maayong binuhatan lamang, pero wala gyud makaila kanimo. O kaya diha sa pagtuong nga ang amo ang tundok may makaluwas kanimo. Kapantudlongi kami nga ikaw ug ikaw ra gyud ang makaluwas kanamo ug wala nila. Tungod kay ikaw raman ang tugtong gipadala dinhi sa kalibutan aron nga makahatag kanamo og kaluwasan Ginoo. The moment na kami mo tuo, mudawat kanimo, muila kanimo, ingon nga amo ang Ginoo manluluwas sa mga. Ilas nimo kini na mga nagbasub-anon na mga minahal kinabuhi iyong kami Ginoo. Padayon ka magahumpay sa ilang kasing-kasing na masub-anon Ginoo. Kung padayon ka na magalig-on kanila, magahatag kanilang kusog na makalahutay ang sa unahan. Ingon man padayon ako nagaampo sa ikaw magabuto kanila sa ilang mga kinahanglan Ginoo, mga galastusan anton sa padayon na kapahulayan sa lawas ni kami Ginoo. Salamat sa tanan Ginoo. Kuan ginasalig, ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus name I pray. Amen. Maayong gabi sa tanan. Salamat sa inyong paghatag upang pakabana sa pagpamati sa pulong sa Ginoo.